May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og mga malandong inyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikaunom nga semana sa ordinaryong panahon. Pebrero 20, 2025. Ang ebanghelyo natong pamalandungan karon natong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo ug samtang naglakaw sila iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao? Pitubag sila, ang uban niingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila, ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kung bisan kinsa bahin kaniya. O gisugin nila ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo o isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo ingon man sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulog ka adlaw mabanhaw. Gisulti na kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod nini gipalayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Apan miliso si Jesus og mitanaw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa tuang mga kaigsuonang pari nga nagsaulog sa ilahang birthday. Belated happy birthday, Father Ceballos, nga ikaw usa ka nindot ka panigingnan nga andam ikaw nga mo halad sa imong kinabuhi, isip usa ka pare handod sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi. Hinaot pa unta nga kami usab nga pare nga nagsunod kanimo, makat-on kami kanimo nga bisan pa man o wala na kami diya sa pagpangalagad, pero kanunay kami nga makununayon kami nga nagahalad sa imong kinabuhi isip pare sa simbahan ug pare sa Dios. Nindot kayo ang imuhang panigingnan, ang imuhang salamat sa imuhang pagpangalagad sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Osamis, Father Ceballos. Then akong pagtimbaya usab sa ato ang mga parokya nga nagsaulog sa ilahang mga piyesta diha sa Pangabuan karong Sabado, ugma sa Biyernes dadto sa Bargo sa Tubig, dayon sa tanang mga kaigsunan tong pare nga nagsaulog sa ilahang anniversary karong bulana, month of February, sa nagsaulog silang birthday, happy birthday kanyang tanan. Nanyungdong ko na kanang bitong naatay mga ginagmay na mga reunion sa batch o diya sa ato ang pamilya, dili na to malikayan nga makahisgot ta og usa ka tawo. Labi na sa mong batch no, tapok niyo balik na pakahisgot niya atong tawhana. Usa ka classmate na mo kaniadto. Then most of us na may common knowledge about niya. Mahitungod niya kung unsa siya ka buutan, unsa siya ka bright, ug unsa pud ang iyang mga nindot nga natampo sa amo ang batch that time. Pero kabalo mo, may usa among the group nga suod niya, higala niya nga miingon, uy, wala lang mo nasayod kung unsa pud siya kabuang. What is my point, my brothers and sisters? Nga dili di ay nga tanan na ato ang mga limitado nga pagkila sa tao, mao na gid na siya. Dili di ta ingon nga kung unsa lang atong nadunggan sa tao, mao na gid na ang define kung kinsa gid siya. Dapat mo dita nga maminaw sa mga taong mas nakailan niya o mas naay intimate and deeper knowledge about sa usa ka tawo. In our gospel today, kita gibinumduman, there are two ways of knowing the person. Conceptual knowledge or experiential knowledge. Kaning conceptual knowledge, you can maybe have the knowledge about the person
by listening or by reading sa iyahang bibliography. O na nga nabit uban bitaw nga makaistorya about sa usa ka tawo, ngingig kayo, murag kaila jud kayo. Pero conceptual na kay pwede man nato i-research ang kinabuhi sa usa ka tawo, pwede man nato nga mag-investigate o kana yung thoroughly nga sayang dated sayang kinabuhi. Pero lahi gyud tong gitawag nato og experiential knowledge. Kay nga naman nga ang usa ka tawo man good, pwede niya nga i-portray ang iyahang character or iyahang pagkasya lahi kung naa siya atubangan diha sa pagpanarbaho. So, lahi po ang katong experiential knowledge na kaila gyud siya on-cam or off-cam kung unsang klaseng tawhanan ni. Mao na bitaw nga sa ebanghelyo nato karon nangutana si Jesus sa duha ka pangutana. Unsa may ikasulti o kinsa man daw kuno ako sumala sa mga tao? So first question ni Jesus, unsa man ang inyong nadunggan kung kinsa ako? So, wala bitaw gisulay ni Jesus pagpangutana kung unsa pod ang mga giunsa siya pag-ila sa ubang tao nga walay direct or immediate nga kasinatian kaniya. O iyang ikaduhang pangutana, o para ninyo, o katulad ng ningon ni Jesus nga, apan kamo, unsa may inyong ikasulti. Karon kaning mga apostoles ni Jesus, nga naa sila'y direct contact ni Jesus, kuyog sila ni Jesus, na sila'y direct experience who Jesus is o who Jesus was, gipangutanan niya kung giunsa po siya pag-ila. Kininindot ba kayo ning pinindom ginato mga igsoon gud ni Kristo? Kaya nga naman, usahay manggod, kung makaistorya ta sa usa ka tawo, describe ta sa usa ka tawo, mura gyud tag nakaila gyud niya skin to skin. Bantayan din nato di ay. Kung wala di tay experiential knowledge about the person, it is better or to prefer to shut out our mouth o dili na lang ta mo hisgot about niya. Kay kung conceptual na day atong pag-ilan niya, based lang sa unsa tong nadunggan, based lang sa chismis sa uban, unfair po kayo nga atoan na siya i-transmit nga knowledge through us ngadto sa uban, then mao na mo tiduan nila. Dayon ang uban na dayon, mao na to ang mutatak sila ha, which is dili siya reliable, dili siya ingon nga kana bitawng absolute nga knowledge nga inato na gud siya. Then mao na to dayon ang mukailat nga balita about aning tawhana, about aning atong kauban. So ako ni siyang tagaan og pagtagad mga igsoon ko ni Kristo kay tungod ang pag-ila ni Pedro as an experiential knowledge na iyang kauban as the Messiah, tumpa, insakto. Pero dili pa gid siya mo describe sa totality kung unsa ang misyon ni Jesus ngano gipadala siya samahan. Ang nakita amang ni Pedro ngadto kang Jesus usa ka Bisaya nga madaugon, Bisaya nga powerful, Bisaya nga kabalo mohimo og milagro, Bisaya nga kaya nga mubuhi og patay, Bisaya nga kaya mopakaon og libo-libo ka tawo, usa ka Bisaya nga naay authority, naay power. Nalimtan niya ang Bisaya na tungod sa dakong gugma niya sa katawhan, andam mo antos, andam mo sakripisyo, ug andam mamatay tungod sa gugma na iyang gihalad ngadto sa katawhan. O mao na nga gisaysay ni Jesus sa katapusang bahin sa tuang ebanghelyo karon nga siya sakiton, siya taralon o siya pagapatyon. Pero wala kadawat si Pedro kay ang iyahang concept about kang Jesus lahi ug about sa real nga padulngan sa kinabuhi ni Jesus. Mga igsoon ko ni Kristo, isip seminarista, kaniadto, nagtuon sa teolohiya, we can read more about the life of Jesus. Pwede tang makaton kung kinsa si Jesus ug atong iwali ngadto sa uban. Yes. Nindot no nga naatay conceptual knowledge about Jesus through reading his life,
through reading kung kinsa gud siya. Pero lahi po di ay ang usa ka experiential knowledge na gitugutan nato nga ang ato ang kinabuhi kasi singatio nato si Jesus with a deeper and intimate relationship with Him. Nga nabati ba nato nga kauban nato si Jesus panahon sa mga low and down moments nato? Kana bitawng pakaingon bitaw ta nga kinsa man si Jesus para kanato. Nindot ni siya nga pangutana kay nganuman kay kani siya nga pangutana personal. Dili mo bitaw sa quiz pa give your personal reflection about Jesus sa inyong kinabuhi. Sa to pa, dili ka pwede makapangupya. Ganda sa uban. Kung mag-quiz pa, dili ka pwede mukapikat kung unsa po ang ilang kasinatian sa uban because our experience with Jesus is subjective. Nagkalailahi ang atong degree and level of nga pag-ila kaniya. So mauna nga nindot sa tong kinabuhi nga natay conceptual knowledge about Jesus pero dili po nato kalimtan nga panalunan pagid nato ang ato ang experiential knowledge uban kaniya nga ang Jesus din natong nailhan dili ilang Jesus nga katulang magkauban lang nato in terms of comfort and convenient pero ang Jesus di ay kani muuban kanato muagat kanato mo journey co-journeyer nato bisan pa man sa mga down problematic or matawag nato nga chaotic nato nga disposisyon sa kinabuhi. Mao na ang usa sa mga nindot nga punto atong pamanunungan karon mga igsuon nga dili enough nga daghan tag maistorya about Jesus, daghan ta og maistorya sa iyang kinsa siya, unsa siya. Ang labang mas importante di ay ang ato ang personal na kipagrelasyon kaniya kung kinsa siya sa ato ang kinabuhi isip mga magtotoo, isip mga sumusunod niya o nga maoy andam nga mudulog ambit kinato diha sa ato mga kasakitan o diha sa ato mga pagsulay sa kinabuhi. Kay kung kita manggod na atay personal relationship kaniya, kita usab mo imitate kaniya. Andam kitang maantos, andam kitang mosakripisyo, ug andam nato nga ihalad natong kinabuhi para sa Dios o para sa uban kay sama ni Kristo gipadala man siya sa amahan dinhi sa yuta para lang dili ta nga mabati ni sa Ginoo ang nabati kung sa kasinatian sa tao o iyang gipadagdayag ang iyang guda kong gugma pinaagi siyang anak diha ni Hesukristo. Sa so, di ay ang kanidi ay kasakitan, kanidi ay mga pag-andos o sakripisyo, it is already part and parcel sa tuang kinabuhi. Busa, dili ta matingala. Dili ta angay malisang kung naatay mga kasinatian ani sa kinabuhi. Kay nahimo naman siyang part and parcel sa tuang earthly journey. Kay kung naamang ganini siya, we should imitate Jesus nga gi-embrace niya o giatubang niya o iyahang sa gubang ang maong mga pag-antos ug sakripisyo for the greater glory of God. Dayon sa katapusang punto na ko mga igsuon, hinaot pa unta nga sama ni Pedro ug sama sa mga apostoles nga ang ilahang paguban-uban ni Jesus mo hinundan nga kana bitawng andam nilang ihalad ilang kaugalingon para sa uban o para sa Dios. O ginaot pa unta nga sama sa pag-describe sa ni Pedro, inanapod ta mo describe sa atong mga higala. Nga bitong describe ta according sa tuang personal na kasinatian. Dili ta mo describe sa atong mga higala o sa ubang tao based lang sa unsay ato ang nadunggan ngadto sa uban. Nindot siya nga pinumdum nato. Kaya usahay man good, kung magtapog-tapog ta, ang ato ang i-relay dayon nga description o kinaiya sa usa ka tao, kung unsa lang ato ang mga nadunggan, inaot po unta nga tugutan nato ang tao nga mupaila siya mismo sa iyang pagkasya nga kita ang nakasinati. Yes, posible nga mao to ilang kasinatian aning tawhana, posible nga mao ni ang ilahang pag-ila aning tawhana kaniadto. Pero
tingali po, na po yung mga chance o na po yung mga higayon na kining tawhana, nagbago, kining tawhana, na naghinulsol, o ginaot pa unta nga kaning tawhana kining iyang gipakita nga kabaguhan dili lang to please that someone nga bag-on niyang naila kundi it is the authentic nga pagkabaguhan o kana mitawong tinuuray gayod nga pagbag-o sa kaugalingon kay nakita man pud niya nga unsa iyang mga sayop kaniadto ug unsa mga dili maayo niyang kinaiya ug pagkasiya. So mga igsoon ko na ni Kristo akong pagtimbaya sa ato ang mga avid listener karon nga naminaw diha sa Mercury Catadman Branch, diha sa ato ang mga kaigsuunan nga naminaw sa ato ang DXDD pulpito sa kahanginan. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw diha sa baryo sa Santa Teresita, sa parokya sa Santa Teresita nga nasayon kami nga kamo kanunay nga naminaw. Ug hinaot pa unta nga pinaagi sa inyong pagsuporta sa ato ang pulpito sa kahinan dito sa DXDD. Mapadayonon ug madasigon kami nga mupakailap sa maayong balita o kami giyahan kanunay sa Dios nga kini among mga gipanulti diri dili ni gikan namo kung kami nahimong instrumento lamang sa pagpadayag sa maayong balita ngadto sa uban. O ato ang mga higala diha sa Manila si Ate Laila Del Mondo, Ma'am Sara Flores o si labi na ni Tita Barira and family o Sabaduan Kahandig family o sa tanang mga kauban nato diha sa Mars MC ang lay Carmelites ato mga lay minister ato ang mga staff diha si Sir Rocky ato ang Chief Administrative Officer ato ang HR si Mamel K. Bayawak ang ato ang OIC na si Dr. Jennifer Obistondo, sa tanang mga nurses, sa tanang mga medical staff, o sa tanang mga security guard nato ang mga higala o amigo diya sa Mars MC, maayong buntag kanilang tanan, ug labi na sa atong mga igsuong masakiton. Pag ginampuay kita kanunay nga ang Dios maghatag kanato og igong kusog ug kadasig bisan pa man sa mga pagsulay sa kinabuhi mapadayonon kita nga mosalig kaniya kay kita ang atong pag-ila kaniya usaman siya ka Dios nga anda mohatag og kanang kaayuhan sa mga nagsakit ug may mga balatian. Mga igsuon, dinhi lang kong kutob kayo kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bunahan ang tao nga naningkamot kay puyo sa pulong ni Jesus sama siya sa kahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa timunga muhatag siya maayong mga bunga. Nauponta na kining tanan na ato ang manungog og gipamanandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon ug manaw sab uban sa pangama sa tumahal nga berhen nga si Santa Maria og gitawag nga sa misnon og ang berhen sa kuta ang Dios magapanalangin nanta kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat kaninyong tanan. Good morning and God bless.